Sapol sa video ang pagkadisgrasya sa usa ka 10-wheeler truck nga nawad-an matud pa og preno samtang gilatas ang highway sa Barangay Suawan, Davao City. Samtang sa Davao del Sur, patay ang usa ka pulis dihang nadisgrasya ang gimanehong motorsiklo. Ani ang report ni Argil Relator. Grabe naman ang imong water brake call. Nag-aso-aso na kining truck dihang gisubay ang inner lane sa Davao-Bukidnon Highway nga sakop sa Barangay Suawan sa Marilog District, Davao City, Biyernes sa hapon. Inay mo kurbada, nisubay naman hinuon sa kasugat nga lane ug daw ni sayaw na ang truck. Wala siya brake? Wala na kini nakabawi ug nilahos na padulong sa parte sa bukid sa kilid sa highway. Gidaro ni ini ang mga poste sa kuryente. Swerteng galayong nakalikay ang usa ka bao-bao. Apan wala gayod na swertihan ang usa ka SUV dihang naatlan pag-agi ug nadatugan ang likod nga bahin sa natumbang poste. Maayo na lang kay minor injuries ra ang hiaguman sa 24 anyos nga truck driver ug ang 59 anyos nga SUV driver. Wala na mihatag og payag at tubangan sa kamera ang truck driver. Apan kalit lang matud pa nga nawala ang brake, hinungdang nawad-an siya og control sa truck. Nakatakda hinuong makipagsettle ang kumpanya sa truck sa nagmaneho sa SUV nga nadanyos. Nagbuyod na sa highway kining 38 anyos nga lalaking pulis nga nadistino sa General Santos City kinsa nagmaneho og motorsiklo dihang nadisgrasya tali 6-wheeler truck sa National Highway sa Barangay Coronon, Santa Cruz sa Davao del Sur, Biyernes sa hapon. Paingon og Digos City ang duha ka mga sakyanan sa dihang kalit lang matud pa nga nag-U-turn ang truck sa Padavaw nga direksyon diin nitabo kini sa yellow solid lane hinungdang naigo sa motor ang truck. Sa kusog sa impact nalagpot ang rider. Dead on arrival na kini sa ospital. Gikustodiya na sa Santa Cruz Municipal Police ang 49 anyos nga truck driver. Gikasubo sa General Santos City Police Office ang nahitabo sa ilang personahe. Nabalitok na kining van sa highway sa Parada, Davao del Sur, human nahulog sa gisakyan ni ining truck. Nakatulog matud pa ang 54 anyos nga driver sa truck, hinungdang mibangga kini sa bakal nga poste sa suga sa tunga sa Center Island Sabado sa kadlawon. Sa kakusog sa impact, nahulog ang usa sa 5 ka mga karga ni ining sakyanan. Maayo na lang kay walay naangin sa maong disgrasya. Ako si Argil Relator, 1 Mindanao.